Akong basahon ang Gospel gamay this morning and our Gospel today in Luke chapter 14. Nayong dito Great crowds were traveling with Jesus and he turned and addressed them. If anyone comes to me without hating, his father and mother, wife and children, brothers and sisters, and even his own life, he cannot be my disciple. Whoever does not carry his own cross and come after me cannot be my disciple. Which of you wishing to construct a tower does not first sit down and calculate the cost to see if there is enough for its completion? Otherwise, after laying the foundation and finding himself unable to finish the work, the onlookers should laugh at him and say, This one began to build but did not have the resources to finish. Or when a king marching into the battle would not first sit down and decide whether with 10,000 troops he can successfully oppose another king advancing upon him with 20,000 troops, if he not, while he is still far away, he will send a delegate to ask for a peace term. In the same way, every one of you. who does not renounce all his possessions cannot be my disciple. What are the requirements to be Christ disciples? Kinsa sa inyo diri ang gusto mahimong nga tinun-an ni Ginoong Hesus? Please raise your hand. Ako utrohon upang utana basin wala mo na Kinsa sa inyo diri ang gusto nga mahimong tinud-anay nga Kristohanon? Oh, you raise your right hand. Kinsa sa inyo diri ang gusto mahimo nga sumusunod ni Kristo? Raise your left hand. Wala nga kamot. Sumusunod ni Kristo. Kinsa sa inyo diri gusto mahimo sumusunod ni Kristo? Okay. Kinsa sa inyo diri gusto nga mahimong disipulo or tinunan ni Kristo? Raise your hand. Wah, sila nakasabot ang uban. Wah, agad yung pataas ako. Kana sila niya. Kana one, two, three. Now, kung gusto nato nga mahimong tinunan, tinunan na Kristohanon, sumusunod ni Kristo, na ay requirement. Ignay e mong abay. Na ay requirement. Ignay e ang requirement sayon ra kayo O truhay na nga, pirting sayuna ang requirement. Number one, ang requirement, sayon raka kaayo o pirting sayuna na, para mahimutang tinunan ni Kristo. Number one, you have to hate your mother and your father. Ba pa sabihin Saya iyo pa, kasilagan ni mo ang imong mama o imong papa. Sayon or rison? Tinuod lang. Sayon o iyon ka pader, sa iyon, listen mo lang gina pader. That's the requirement number one. Requirement number two is you have to hate your wife and your children. Listen or listen? Listen or listen, listen kayo? Listen kayo or perting lisura? Kasilaga ni mo, imong mama o imong papa? Kasilaga ni mo, imong bana or imong asawa? Pati ang imong anak. Naay last nga requirement po yun, mato ni Kristo. Sa iyon pong kayo. Kung gusto ka mahimong tinunan, mahimong tinuod ng ka Kristohanon, kasilagan nimo ang imong kaugalingon. Lisod or di kaya? Ina <laughs> e nga. Kaya mo siguro na pader, pero lison. <laughs> So the requirement para kita ma ma mahimong tinud-anay ng mga kristohanon, mga sumusunod ni Kristo, kasilagan ni mo imong mama o imong papa, kasilagan ni mo ang imong bana, kung ikaw karon asawa na nasilag kasi imong um bana, congratulations, nakasulod ka na sa requirement. Kung ikaw bana, lasuko ka sa imong asawa, congratulations, pasok na ka sa requirements. Kung ikaw, <laughs> ba Papa, or mama, nasuko ka sa anak. Pasok na ka. Oko nasuko ka sa imong kaugalingon. You hate yourself. You are more than qualified. No mag sa Biblia. Unless you hate your father, your mother, your brother, your sister, your husband, your wife and even yourself, you cannot be my disciple. Unsaon mo nato na? Kung ang next verse na ingon pa yun, and whoever does not carry his cross and come after me cannot be my disciple. Iyon siya okay, imong nangyikasiligan yung mama, imong papa, imong iksoon, imong, mang, imong anak, og bisanggali ang imong kaulingon. Number two nga requirement, pasana ang imong cross og sunod ka nako. Iyan abay, pasana ang imong cross og sunod ni Kristo. So ang requirement? Ang pautana. Kaya ba nato ni? Kaya ba kasilagan ng atong kaugalingon? Aw, kaya ba nato pasanon ang atong cross o musunod ta ni Kristo? Father, seryoso gina, Father? O na sayop ng Bible, Father? O truha basa? Inanin na lang. atong pangutanon ang mga apostoles. Di ba si Kristo Namatay man si Kristo, di ba? Ni kayab siya sa langit. Naay ay si kadisipulo nga nabilin. Tama or tama? Tama. O human sa do si kadisipulo nga nabilin, na ay mga sumusunod pag yun nga mga tinunan. O na gitawag nga, uh, after sa apostles, na nga uh, early fathers. Mga una nga mga ginikanan sa iglesia. Example, Atanasios, Justin Martyr, kato sila ni Polycarp, Irenaeus, Tertullian, though he died outside from the fold of the church, pero he was considered as one of the church father. Then Irenaeus of Alexandria, Clement of Alexandria, I mean, giunsa nila pagsabot ni, anak na lang, kaya kumuingon ka nga pader, giunsa ginaan pagsabot, or giunsa na muna pagsabot, delikado ta. Atong tanawon kung giunsa ni pag-interpret sa atong mga ginikanan. O kung unsay ilang interpretation kay nakadungog man sila ni Kristo mismo, sila ni Pablo o ni Pedro, atong awaton. Fair enough? Di ba murang fair? Adili ah, di ba murang fair? Fair yun. If you want a safe interpretation and understanding of the Scripture, Go to early fathers because the early fathers knew what Christ meant, because they were able to live and walk with Christ side by side when Christ was still living with them and was on earth with them. We should go back to the first two commandments. Ang ilang pag-interpret na ini, mubalik sila sa the first, sa Decalogue. The first, the law of Moses, or the summary of the law. What is the summary of the law? Th that's correct. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, that, that with all thy soul, with all thy mind, and with all thy strength. Sa ato pa, ang first commandment is, Higugma ang Diyos, With all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. And the second is, love your Talawa Talawa. neighbor as you love your self. Inana ang ilang interpretasyon. That means, you cannot apply the second commandment unless you understand and or understood and apply the first commandment. Dili ka pwede muambak sa grade 2 kung dili ka makapasar sa pagka-grade? Correct. Mao na ang interpretation sa early fathers. First, you have to love God first because you cannot love your neighbor if you don't love God first. In other words, dili diay ay na to kasilagan ang atong papa, ang atong mama, atong bana, atong asawa, atong mga anak, atong mga igsuon. O bisan ang imong kaugalingon. Kay naingon man sa ikaduhang sugo, nga higugmaa ang imong isig katao sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Mahimong imbalido ang ikaduhang sugo kung hindi ni mo tumanon ang unang sugo. That means the foundation or the prerequisite for you to comply, the second commandment, first, you have to understand and do the first, which is love God first above yourself and above all. Your life will collapse if you destroy the order of God. Ko unahon, gali nato ito, mga igsoon, paghigugma ang atong asawa, atong bana, atong mga anak, atong, ka, atong silingan, atong mga igsoon, atong kaugalingon, labaw kay sa ginoo, paminaw mo ba mga ministers? Kung unahon, gali nato paghigugma o maayo atong ministry, ang atong pagka-singer, atong pagka-dance, atong pagka acolyte unahon, gali nato paghigugma, ang atong bana, asawa, anak, mga trabaho, labaw kay sa ginoo, your life you will collapse. You will collapse. Kuipan ka. Sabi, pan ka. Saba pa sabi si Buano, kuya ka. out ka. Kung ang pundasyon sa imong pagkakristohanon. Nagsimba ka lang tungod kay ang imong uyab na adire. Nagminister ka lang tungod kay imong crush na adire. Or nadala ka lang sa grupo. Ko ang reason nagsimba ka sa Cathedral of Christ the Redeemer tungod kay diri ka na tao tungod kay anak ka sa pare or anak ka sa deacon or anak ka ni bishop, your life will collapse. Kung ang rason kay tungod kay hadlo ka tawgon nga dili ibuutan, or natawo ka diriya sa simbahan mao na nga wala kay choice the reason nganong nagalagad ka sa Ginoo mao ang imong the cornerstone the main reason your big why why are you doing this what is your why if that is your why why you serve the Lord then you have to follow the advice of Christ. Ano siya yung advice karina? If any of you want to build a castle or a tower, he has to sit down first. Maglingkod sa siya, iyang calculate kung pilay gastuhon. Kay kung magpatugat-tugas siya o patukod kuno o building, nga wala niya na calculate pilay gastuhon, basin pundasyon ra siya kutob o dili niya mapahuman. O ang mga tao magyaga-yaga sa iya, himuon siya object of ridicule o katawan siya. Tungod kay ang pundasyon dili man mao. Wala man yung kwintadaan na kung akong pundasyon sa akong pagpangalagad sa ginoo, akong uyab, akong crush, akong pagkadala lang sa grupo, pagkadala sa bibo, tungod kay na naluoy ko, maulaw ko ganit tao ng buutan, anak ko sa clergy, dirin na ako na tao sa simbahan. Kung mauna ang atong rason, You are doing a wrong mathematical calculation and mathematical formula. And you cannot carry your cross. Why? Because you don't hate yourself. You don't hate your mother and your father. siya sabot? Kung iugmao nimo ang imong mama, labaw kay sa Dios. Mo nang pasabot. Kung higugmaon ni mo imong trabaho, labaw kay sa Dios. Kung higugmaon ni mo imong bana, imong asawa, imong anak, labaw kay sa Dios. Nga dili na ka makasimba tungod nila, your life will collapse and you are like building a tower or a skyscraper or taas ng building without using a proper way of calculation or mathematical, uh, mathematical formula. You will not succeed, my son. If your why is not Jesus, if your why is not the first commandment that you love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and His strength, if that is not your why, why you are here, then everything will be shaken, but only faithful remains, but only those whose foundation is founded based on the solid rock foundation not on the sinking sand nakuha nato mga igsuon nakuha nato nga atong pagpangalagad ang raso ni ini tungod kay nahigugbat ni Cristo sa pibuo natong kasingkasing -kasing, sa tibog natong kalang sa tibog natong unao sa tibog natong kusog ang kana atong ginikanan atong mga anak familia pamilya o atong mga trabaho ikaduha na That is why you should know your priority. Again, what is the requirement? Why we should follow Christ? The requirement to follow Christ is first, you have to love God above all, love your fellow men. But while loving God, you have to carry your cross. You cannot carry your cross if you value yourself. above god Lord ibundak ida kong cross lord kay masamad naman akong akong abaga ngano bahadlo ko din mo abaga tukod kay labman kay nimi mo kagalingon. galingon dili nato kaya isakripisyo ang atong mga bisyo dili nato kaya isakripisyo ang atong mga batasan batasan menghidak meni pader ngomong gid aku namatan in ane gid mi pader ng mga pamilya rasa rasa gid mi pader wa gid makatupog damo pag ako hilabtan ko ah. abot na lang bunggag lapinig yun so siyawan -on mo na that is satanic notion kung imong utok in anak lagyapon i-rebuke niya in the name of Jesus because satanism is in your brain it's in your heart Kung naan ka ni Kristo, kaya na nato na i ang tanan. Kaya na nato na biyaan. nganu nung mandi ay pader, nganu nung mandi ay nga mag-antos ko akong pasanon akong cross tungun kay mauni ang gusto sa akong Dios. This is the only way to please God. This is the only way to be the disciple of Christ. If I have to carry my cross. Father, gihuman naman ni Kristo ang sakripisyo sa cross. Why should I carry the cross? I cannot save the world. I, I cannot even save myself. Nahumana ang sakripisyo ni Kristo o nahumana ang iyang negosyo dani ng kalibutan. He has done His part, but Christ wants to share His ministry to us. That is why if Christ is the chief high priest, so you are also a priest of Christ Bisan dili ka ordain, you are a father of the family, you are that priest of the family. And we are ordained priests. The deacons are also the priests of their family. Christ shared his priesthood to the ordained priest and to non ordained. And to follow the example of Christ is to carry your own cross. The bad thing with us, ang nakapangit nato kay ganahan lang tatawgun ng Kristohanon, na ay taging diha nga gasimba ko sa Christ the Redeemer, Kristohan ko, but I refuse to carry my cross, then you cannot be my disciple, ingon si Christ. Even our secrets in life, even our vices in life, even the small things in life, nga dili makapahimuot sa Dios, you have to put it down. Para lang mapalipay nato ang Dios nga atong gialagaran, you have to carry our cross. Lord, if this is the only way to please you as my Lord and my God that I can be your disciple to follow you. As you said, I have to do the sacrifice, Lord, not to save myself, not to save the humanity but to share the suffering of Christ because Christ shared his priesthood, his life to us. Gusto si Cristo na we are the partakers of the kingdom. You are little Jesus, therefore you have to carry your little cross. But Christ said, put down your cross. Take my yoke upon you, for my yoke is easy and my burden is light. And I am gentle and humble. You carry the yoke that I'm giving you. Pas ano na to ang cross ni Kristo. My son, on, once and for all, we have to decide now. Kung na may reasons sa atong life why we cannot move on. If there are some reasons in our life, makaingon Lord, unsa pagi kuhang nako? Sa akong pagpangalagad Lord nganu no, dili man gud ko maka breakthrough. Kabalo mo lang silang breakthrough? Kanang mura baog, mura ba piso na, bisan sa on kamot, nga bisan unsaon niya og paningkamot, nga naasya siya sa sulod sa itlog. Kanang piso bitaw nga natawo na gilumluman sa inayan, nga bisan unsaon niya paningkamot itulod niya, dili gid siya pagkagawas. Ina na itong life. nga Lord bisan unsaon paningkamot Magdigusyo ko, manangal, manerba ako mangalagad ko pero gahi manggigayo ang panalangin Lord oi. Murag my life is all the same, it's like a rat race. mo saan sa rat race? Kada ilaga bitaw nga gadagadagan sa circle, nga bisa unsaon niya dagan, gatoyok-toyok lang siya. Ang iyang life is just like a whale of fortune. ba. Murag, wala gali fortune. it's like in the way no rat race. gatuyok toyok lang. Sige lang siya haggo, pero walay ginansya, siya, walay paingnan, walay improvement. You pause for a while. You think of the reason why. Unsa kay rason Lord? Unsa kulang nako na Lord? Kabalo ko kita na mga pangandoy sa kinabuhi. And somehow bisa sa ito papagalagad sa ginagmay nga mga ministry, gusto kita mo excel ba kanang naiagi ba? Unsa ka ang rason? Unsa kay kulang? Nagtrabaho ka pero lay ra gyud, wa If you try to look back, 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, isa pa mo ni Kadupa, ang tunga akong agay. Ang uban ni abot naman sa finishing line, hapit. Or nang negosyo ka. Or nangalagal kasi mo, whatever na field you are. Or nang eskwila ka. Pero sige ka lang tanaw nga, sige ba lang kaya po kong o, Sige ba lang kong abay sa kong classmate. Sige mo lang kong agad sa iya. Nga iya kong ansiran, tunulan ko niya sa Answer. Anaba. ba? Or duga namin yung na ngalagad sa kino opirong ano man nga, nga magini asinsok among buis spiritually, financially, and among relationship is always under the attack of the enemy. You think you you ask the Holy Spirit. Holy Spirit have mercy. Please tell me, reveal it to me. Unsa may kulang nako? Ano in aniko? Number one, basin mga igsuon na kay sala nga wala pa ni mo Sa ginoo o sa pare. Usahay ka okay mo na magkumpisal ka sa ginoo kay you can uh, actually kaning confess direct to God. Pero ang ginoo nagtudlo nato na to, pinaagi sa sacrament of reconciliation, nga you have to confess it to the church, to the priest, Because the priest can give you the absolution. Coming from God, in behalf of God, di naman ako ginoo, but the priest, because the Bible says that I've given you the keys. Whatever you bind shall be bound, whatever you lose shall be loose. If you forgive, their sins will be forgiven. Basi wala pa ka nagpaubos sa imong kaugalingon, kaya taas pa kaya imong garbo mahadlo ka, may bawaan lang ni Father ang imong mga sala, wala pa ka nagpakiluoy sa ginoo ba, wala pa yung ka buak kanang the broken spirit, the contrite heart and the broken spirit, the offering that God cannot refuse. Ingon ang Ginoo nga ang kana ko nung kasing-kasing ko nung nga buak nga wala na garbo gipakita Lord, I am naked, I am nothing without you. Muna gipakita sa Ginoo to the brokenness nga gipakita nimo sa Ginoo nga Lord, fix me for I am broken. The Lord cannot fix you because you don't see yourself broken and wounded God cannot heal you if you don't recognize your wounds and your sin. That is why we need God to pakita na to, Lord, I am nothing, I am broken, I need your rescue and your help. Then God will fix you and heal you and restore you. Basi wala pa natin naging buhat. And basi na asad tayo, kita wag nga bisyo nga batasan nga nahimo siya nga pattern nga nakapaulipon kanato. Wala gid ato biya iba nga wala tali duol sa pare nga father magpatabang ko nimo mo dani father bigay gusto na ko magawas dani father nga kinabuhi pwede ba nga ampuan ko nimo unya ako ni i-renounce father kay basin mo ni hinungdan nga no dili gi ko makabuhi dani nga kinabuhi nga sige lang ko tuyok-tuyok dani wa agi ko agi Pwede ba ampuan ko ninyo, Father, and we will break that cycle of curse sa imong kinabuhi, ga-operate sa imo, so that I can break through. Break through ka mo mukagawas ko dani ba, ka ng mapanaitlog, siya. Mo break through, mulahos. Makalahos ko dani nga pagsulay. Maybe that's what you need. Daghan mga tao sa office of exorcism and spiritual liberation nga nagduol nagpatabang, and they were really released. Although na pa sila na nang-struggle, I'm not saying perfect na sila. There were struggles sa ilang kinabuhi. Pero tungkol kayo, nagmapaobsanon sila, natabangan sila. If you don't humble yourself, kanta na ito na, humble yourself in the land of the Lord. Di ba? In the eyes, in the face, ano sa mga Humble yourself kay kung higugmao nimo imong kaugalingon ani ko mo duon sa padre kay maulaw ko unsa sila ikasulti that's pride and you love yourself so much and when you love yourself above god god says i will spit you out for i don't want a lukewarm christian in siya nga iluwa ka sa dios kay dili gusto sa dios nga ikaw bugnaw og ikaw sobra kading kaning lukewarm nga kristohanon gusto sa Ginoo nga mainiton ta nga mga lagad ganiya That is why if you are here tonight and you need help you can visit the office our office and we can help you Before we end palihog manindog og magampo ta Let us pray in the name of the Father and the Son Holy Spirit Amen Ginoong Dios tabangi ang imong mga anak nga ania karon og namina usab sa among live stream today at tonight. Nga na sila mga kabugaton sa kinabuhi nga galisod sila Ginoo og pagpangumpisal og nagbalik-balik sila ni ana nga grip of Satan and lies of the enemy. In the holy name of Jesus, I pray right now for you and for them. If you are watching now, in the holy name of Jesus, I bind refute cast out and rebuke you evil spirit that try to torment and hinder them from coming to church and receive the sacrament of healing and reconciliation i command you to leave from the people of god from the people of this church leave them in the holy name of jesus go directly and immediately to the foot of the cross and never return that christ himself may deal with you as he wills O most Holy Spirit, come and fill the empty spaces left by those spirits. Fill them with the spirit of healing and love and humility. And I consecrate you entirely to the Father, Son, and Holy Spirit through the intercession of the Blessed Virgin Mary. Amen. In the name of the Father and of the Son, the Holy Spirit.